Sa una guys, bisag ag mga tao, bisag ang saraman libang. Usahay magkautra sa juta, magkautra human ato ilibangin sa. May tubig lagi. Gusto na way tissue. So kaning hagunoy, pangkuhaon ning hagunoy, kana hagunoy, kani hagunoy, kisa may makarelate diha. Iilo guys, mo ni iilo. Height guys. Hello! What's up mga kapamilya? Hello sa lahat ng team dyan. Mega love shoutout. Nandito tayo sa Malabundokeng area. Ay. Niamiron sa kabukiran guys, kabungturan. Niamiron diri sa area sa Ahoang Mador. Nami sa Libho San Vicente Pilar Bohol. So ning sa kami diri sa moto guys, kay nangita mi og signal, so walay signal ay daghang bayabas, manguhatag bayabas. Ayan oh, mga moto diri nami, muramig na kanan sa moto. Ayan, ang mga moto guys. Ayan. Kita ba? Ayan, muna siya yung mga moto diha. Sunay daghang bayabas diri, mamiyabas na lang tawa may signal oy. Magpa-signal unta ko. Kaya na ako ipasa. So, let's go. Manghuhatag bayabas, guys. Church! Dahil bayabas, guys. Sinog na ang bayabas. Manghuhatag bayabas. Wow, kahinog. Buharasad ka buo. Ligon ra man ning bayabas guys, bisag gamay ra ni siya sanga. Ligon jud ni siya. What the fuck? So, hala na dako pero dili siya hinog. Hala tuwa, hinog hatong kuhaon. Tuwa. Sa katag bayabas guys. Pagamay-gamay lang man siya pero solid din biyabas guys. Oys. Pero guys, I remember this guava. Sa unang panahon guys, why usog toothbrush. Ano na go toothbrush? So, diri sa bukid guys, usog toothbrush kay. Wa mi kapalit og toothbrush. Layo kayong lungsod. So, ang among gibuhat no, kining bayabas. Kini mo ni among panghaon guys. Amo na hingi ki. Pero sa una guys no, ligon jud ang mga ngipon sa mga tao guys. Kani mo na siya, amo ning putdon guys, ana. Tapos putdon. Tapos panitan ni siya namo guys. Panitan ni siya. Tumoy sawit. Inja mo na to guys. Sumanan hingi ki na ana. Ligon pa jud guys, jawa. Why ag mga ngipon sa una guys, dili daot. Nindot si Jay hingi ki guys kay ligon. Jara ki sa kabakid. Pabitaw. Nagtoothbrush ko gikan guys oy. Sample ra pa sa una guys hingi ki nga oy toothbrush. Mana? Lami guys, pait-pait. So, hala na dako pero dili siya hinog. Hala tuwa, hinog hatong kuhaon. Tuwa. Sa katag biyabas guys. Pagamay-gamay lang man siya pero solid din biyabas guys. Oys. Pero guys, I remember this guava. Sa unang panahon guys, why usog toothbrush. Ano na go toothbrush? So, diri sa bukid guys, usog toothbrush kay. Wa mi kapalit og toothbrush. Layo kayong lungsod. So,
Ang among gibuhat no, kining bayabas. Kini mo ni among panghaon guys. Amo na hingi ki. Pero sa una guys no, ligon jud ang mga ngipon sa mga tao guys. Kani mo na siya, amo ning putdon guys, ana. Tapos putdon. Tapos panitan ni siya namo guys. Panitan ni siya. Tumoy sawit. Inja mo na to guys. Sumanan hingi ki na ana. Ligon pa jud guys, jawa. Why ag mga ngipon sa una guys, dili daot. Nindot si Jay hingi ki guys kay ligon. Ha? Jara ki sa kabakid. Pabitaw. Nag-toothbrush ko gikan guys oy. Sample ra pa sa una guys hingi ki nga oy toothbrush. Mana? Lami guys, pait-pait. Ya, lagi bugatan. Dara po hagonoy guys. Agoy. Gipahinumduman na sa gudaning hagonoy guys. Hagonoy ba? Sa una guys, bisag ag mga tao, bisag ang sarap libang. Usahay magkautra sa juta, magkautra human ato ilibang sa. May tubig lagi. Gusto niya way tissue. So kaning hagonoy, pangkuhaon ning hagonoy, kana hagonoy. Kani hagunoy, kisa may makarelate diha. Iilo guys, mo ni iilo. Hait guys. Kuan ka nang naay. Seta dapaw katong salabat. Bitaw guys, oy, ka-remember ko aning hagunoy. Ang ilo dira. Katul Mo na ilo tagahan libang. Katul nga dapaw. Ugmaan na da mura lang pugwa oy. Dia yellow na si Jabaw hinog baka niya. Hinog na, bebe. Agay gahi Da hayi gaya Oy! Nara di budani ma? Na vlog. Yellow na si Jabaw. A few moments later. Pang adura. Asluman. Palit ko. Ingon sila guys, kani ko nang bayabas nga aslom dili tamis. Kuani siya guys, kinaon sa tao ba anja. Nalibang, anja pag maglibang, excuse me mga nikaon diha. Ang nalibang na anja, daghan na to nakaon nga bayabas, anja paglibang ang liso sa bayabas simpre. Diha kilog libang. Anja, an haraway ta anja. Mo tuning turok ang bayabas nga mo na munga anja. Mo kuno nang pait. Storya ra po na kaniadtos mga kuan ba. Ang tamis tinanom jud kuno na dili na agis tae. Muhatag. Kae. Atagi. Mami. Kari ba? Aman. Sabi ya, Bas. Hinya gada? Subuhan siya pag yelo. Ang yelo ate kay di lagi hinyo. Kahit man. Ate din na. Taga ibi. Sabi mo nga. Ya, kumpuan. Agay. Ate din duwa siya. Kasi ako kay kumain ng pizza. Dahil. Di man mo init, oy! Ay sabat niya kaya na ko yung video na vlog. Asa ko yung inita ni? What din? Pangon sa? Ay lang. Kuha rin Sige sa. nga. Tutigo. Sa tungkuhaon tungkuan. Ang tigmo, ako tunong. Hinay doon na. Uya mo Nagkusog ng hangin. Kalendar sa hangin. Hinog. Hinog na hilaw. Warang inita. Manaog na ko. Sabi? Maginanggoy sa tanan eh. What? Ha? Hinog? Ha? no.
Wala ilingaw, ilan pa na una. Ngayon may signal. Ano ko? Hala, di asa. Mga bata, huwag niyong gayahin tong ginawa ko, ha? Baka mahulog kayo. Mga bata, pero guys, mga bata, diri guys, haniti na kayo mukatkat. Sorry. Hinutil na tayo. Hinutil. Kuya ate, hinotel. Init man. Ito na ta, ubus ta. Ambog na ta. Ta? Naog na ko ay, wala na yung bunga. Kay igang mandara. Manggod si mo pa. Balik sana, gitumban. Wah, nabawag na. Hindi ang basa-basa mabali. 1 hour later. Now she makes me sweat. It gives me chills, it makes me blush, it gives me what. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaga ni Cupido, sapul na sapul ka. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of way.